Ang idolatry mao kini ang dayanan kini sa salagan ang mga tawo nga hunungon na unta kini usa ka pari nagsaway sa pagsimba og mga ribulto. And thank you very much for being here, Father Archie Garibo. God bless you, Father Archie. Yes. Father Archie, ano po ang paninindigan ng Simbahan Katoliko patungkol po doon sa pagluhod, pagsamba, or pag-revere ng mga imahe po? Kinaugalian na through the many centuries. Nabanggit ko nga po na our tradition should be baptized by the Word of God. Yung talagang ultimate standard natin, no matter how seemingly beautiful. Kasi kapag sanay ka na to protracted long history, akala mo totoo eh. Oo. Yes. Are you saying it's time now that medyo baguhin na yung tradisyong yon? Yun na yun. Kaya nga po, salamat sa Diyos, meron po tayong, and for me, huwag kayong magagalit. Ako po isang Katolikong Franciscanong pare, but deep within my spirit, I have to say what is right, and I know, hindi po matutuwa si Lord kung ako'y wishy-washy with my words, no? Kailangan straight po. At maraming matutuwa dahil it's the Word of God. It's not my word, it's not our word, but it is His word. At mabagsik po yung pagtumama. That's also my passion to be able to relate to others. Amen. In love, ha? Sa usa ka interview makita nato kining usa ka pari nga si Father Archie nining usa ka religious nga programa. Nining nga interview iyang gisaway ang pagsimba og mga imahe nga hunungon na unta kini kay kini bunga lamang sa tradisyon sa tao ug wala kini nagsubay sa Biblia. Usa ka dakong hagit sa mga nagasimba og mga ribulto kung unsay ilang respond niini nga mismo isa sa ilang mga leader na ang nagpahunong nila niini nga klase nga pagtulunan og mga binuhatan. Ang idolatry mao kini ang pagsimba og mga larawan, mo kini ang pagampo kanila, paghatag og pasidungog, pagdaig nga unta angayan lang buhaton sa tinuod lang yud nga Dios. Kini nga practice sa idolatry nagsugod bisan pa sa karaan pang testamento. Nagalenlain lang ang mga ngalan sa mga ribulto karon pero maura gihapon ang pamaagi, konsepto sa pagsimba niini. Gani mao ni hinungdan nga ang Ginoo nasuko og maayo kaniadto pa. Sama na lang nining gisulat ni Prophet Jeremiah sa iyang libro sa Jeremiah chapter 10 verse 2 to verse 5. Mao kini ang giingon ni Jehova, ayaw pagtuon sa tinuhan sa mga nasod o ayaw kalisang sa mga ilhanan sa langit, kay ang mga nasod nangalisang kanila, kay ang mga tinuuhan sa mga katauhan kakawangan man, kay ang usa nagputol og kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga maywasay. Ilang gidayan-dayanan kini sa salapi og bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang og pakang, aron kini dili malihok. Sila sama sa kahoy nga palma, sa buhat nga linalik ug dili musulti. Sila kinahanglan nga pagapas-anon kay dili man makalakaw. Ayaw kahadlok kanila kay sila dili man makabuhat og dautan. Ni anaa kanila ang pagbuhat og maayo. Naay mga butang nga gitudlo si Prophet Jeremiah niini nga libro niya. Number 1, ayaw sunduga ang tinuuhan aning mga tawhana. Sa verse 2 giingon ni Prophet Jeremiah nga dili tun-an ang tinuuhan aning mga tawhana. Mao daw ni ang tinuuhan nga magkuha og kahoy sa lasang unya himuon dayong larawan, kulitan dayong purma sa tao unsa nga purma unya simbahon. Ingon si Prophet Jeremiah, ayaw sunduga kini nga klase sa pagtulunan. Number 2, kinahanglan ilansang aron dili matumba. Mao ni gingon sa verse 4 nga kinahanglan pang ilansang tungod kay lagi aron dili matumba, kay dili man makalihok kining mga kinulit nga larawan. Mao ni hinungdan nga daghan sa mga cases sa mga ribulto nga nangatumba panahon sa ilang prosesyon tungod kay wala kini natarong og lansang. Klaro kayo nga isa ni sila sa mga gipasabot ni Prophet Jeremiah nini nga verse. Number 3, kinahanglan pa sa anon kay dili man makalakaw. Sumala pa sa verse 5, kinahanglan pa kini pa sa anon kay dili man lagi kini makalihok o makalakaw. O kung mulakaw man pud kini galit, may man pug dili managan ang mga tao. Number 4, ayaw sila kahadluki. Ingon ang verse 5 nga sama lang sila sa mga palma. Mao kini ang mga tawo-tawo sa humayan sa ilang panahon nga walay mahimo gayud, kinahanglan pa kining pas-anon. Dili kini makahatag og maayo, dili pud makahatag og dautan. Pasabot nga dili sila angayang ampuan kay dili sila makahatag og panalangin sa tao. Pero daghan sa mga tao ang nagasimba nila og mahadlok pa ganing gabaan. Imo nang nadungog ang pulong sa Ginoo, naa na nimo ang choice.